Good morning guys. Magluto tao para pamahaw guys. Luto lang tao bitlog kay ang akong kamanghoran. Di mo kaon og utan. Mapalit unta og utan nga luto daan. Di man kaon akong anak. Asyos kayo pobre kay mi guys pero kaning akong kamanghoran puti pagkaasyosa sa kaon mahari ang lawas nagnipis lang di gid mutambok tungod sa kaaryat kaon 20 anyos na magpadong og 20 pero kaptegid ang kaon ana pero adobo nung manok guys adobong baboy kana ampay di kay na niya kani laging kamanghoran sa una nga gamay pa kamanghoran lagi mura ingno na to pinatuyangan sa mga kaon kunuhay kay kamanghoran daan pa sa gamay sad bahugan og sabong kanon niya di mukaon ikulipa lugawan di mukaon na gamay pa na kayo wala kasuway og kuan wala kasuway og Cerelac guys ditso na kaon kanon nga sudan na niya kuan hotdog ginani ham kanang ani mga biplok ana na siya ana adobo isda po di na muka og dili pritohon ng isda guys na kuan akong kamanghoran unsa na to ka pobre mjud kaayo pero nang akong kamanghoran guys no ako pero mintras kaya pa na ako nga mangita og kwarta para may makakaon wala siya gid siyang kuanan kay mahimo di man mukaog kaon na siya kanang linatan ay mukaon na siya linatan guys pero unod sa baboy nya din di gid kay hangkob kanang manok linatan nya na kanang hindot sa di nga nalami sang gulay isagol ba pitsay tangkong naman ang butangag tangkong ang tinulang nga manok kauna siya guys and magkapi lang ta pangstahan sa kong silipon ay gitilok yan sa kapobre guys awang sudlan nag asukar gitilok tubig pa oh butang irang tuan Pati sabon sa kukamot. kapit sa taas akong tanong guys sasuyag ay kanandot ba dako ba sa dahon wow kanais ang ligantiyom na ko sa guys nice food kayo buhay plantita guys dyan siya guys di ka mahimog di ka kahapit sa imong garden guys nice na nila ang sobrina na ako guys nanam tanig inahan guys
kawat man. Kanila siya nabilin. Ang inahan ani kawat guys. Kutaon na ni na akong kape. Nidukot man yung kanon. Na ay sige rice cooker pero nidukot. Wala bago pa din igipawong ang kuan. Mandeng star na. Ay. Nahaw ta guys.
Salamat. Nabuhog ko sa dukot guys. Ah. Nakita akong bang ang inosap.